Narekober sa mga pulis nga miyembro sa Police Regional Office 10 ang mga gamit sa paghimo og bomba sa usa ka abandonadong payag sa Purok 3, Barangay Tugar sa Kauswagan, Lanao del Norte niadtong Biyernes sa hapon, Hulyo 21, 2025 nga iyaha sa teroristang Maute. Natuuran sa lain-laing unit sa PNP sa Lanao del Norte ang mga explosive components humaan gituga ni alias Cortobi ang nahimutangan niini. Si Cortobi ang tauhan ni alias Ismael nga nadakpan niadtong milabay nga bulan ang nagtug-an sa nahimutangan sa mga explosives. Si Ismael napatay sa engkwentro sa mga otoridad dihang misukol atol sa pag-serve sa warrant of arrest. Subay sa report sa kapulisan ang mga narecover gilangkuban sa PVC pipes o botilya nga dunay sulod nga gituhang ammonium nitrate fuel oil con anfo, blasting cups, detonating cords, wires, packaging materials, tape, gibana-banaang 4 ngadto sa 5 kilos nga nakabalot nga anfo. Gikustudiya na sa Lanao del Norte Provincial Explosive and K9 Unit ang mga narecover nga gamit sa paghimo og bomba.